Hi guys! Gimingan ako ninyo guys kay mga isang adlaw na maguro nga ako naka-vlog ba. So puro mga YouTube short ran dyan ako kaji mga istorya. So mag-vlog na pod ko guys basin makatabang ni. Doon ay gi-endorse sa akong mga higagaw nga sabon. Pawa ko ni bahog ilok, bahog lawas naman siya nga bahog lawas diba? Pawa ni bahog lawas. Kung apon ka, pawa po nig up. Then ingon sila makaputi food pero di ko alam kung na puti na babog ko kay siyempre ako may sikalan tasong nang so ako kay bagong na puti ba so lang tawa. Ouch. So mo ni guys pwede mo ani makapalit na ho og mas tilaw mo kung proven ba nga makawa og bahog ilok para hindi na ka magamit og mga Rexona. Pwede mo palit isa ka liak 20 pesos para ma-try jud nimo nga maproban jud nimo nga tinud bang makawa og bahog ilok. Na-probe man ni sa hangson ninyo siya nga nawa jud ko bahog sayang ilok. So i-try na ninyo guys. Baligyan ta mo dani og tag 190 ang isa ka inani. Pero kung mapalit rabog isa ka liak, uno may suda ni 20 pesos pod aron napugid na siyang gamay guys. Mo ni suza. Pero daghan ang naka-prove ani nga nawa ilang baho sa ilang lawas kay dunay taw nga bahoon jud lawas. Bisan pag wa gisingot, iya jud nga dugo ko siguro. Diningom sila makaputi daw dya. Doon na po yung lotion nga imong parison. Tag 290 ang isa ani. Imong i-mix sa imong pad. Dya bagnad maputi ka guys. Daghan nang nangaputi ani guys. So basin makatabang ni sa imong bahog ilok or bahog kag lawas. Panabon ani guys arong mahalin na ba? Or di ka ikasaway sa imong asawa, di ka ikasaway sa imong bana kung bahuon jud kag lawas pag suway ni og text lang na ho comment sa akong YouTube channels para wa kang mabaligyaan ani nga sabon nga pawa sa bahog ilok ug bahog lawas. So mara to guys and thanks for watching Buhay Pilipina Vlog.